kay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nanang, Apay ay ababay. Itay kapay ananang dita. Anya ayati masapul mau. kwarta man, Ay nawaw. No dumawat ka. Kasla dem padulin mo aligi din nanang ikandakaon. Pangananwam ay iti kwarta. Kat ada ka laang mat dito'y balay. Pamasahay ka mapanagaram nanang. Oh, agar masasawam mat si kababay. Kano adalaang masabat mo atao di tadalan. Kat mababain kan. Balasang tulaki daing. Iti day jay nanang, ita saanan. Awan tumot ngamin bilibyo kanya. Ala ka din, mangtag kayong nanang. Ay saan ka rumwar babe? Ah. Amangan no makaduminggon tumanen adi ka agaw-away no nasangum manen tiyag bulakbawl. Awan ti katulungan jay amam ijay talawn. Ni nanang mag. Agawid ak mo iladagos. Unay kayo ki din aya. Ay awan latam mukaon babe. Nuko na ka saan ka rumwar? Saan? Agtalinaad ka lang dito'y balay. Nawatam! Asano kay babe? Naibusin ti alak ngayon inumenta. Ay gumangala ka pa'y adan ngayon. Di kagdanag, tasyak tagbayad. Ado ti kwartak. Day takit ko kayang kapali babe. Ay na, nagadupay lasaom. Ingkag mangalan. Ay kayo na pala. Nadaglolya. Woo! Mangitil ka man pwede tayo timay sa butelya nga alak. Mabit lang barok. Adoy barok. Agyaman ak nana. Ilistampela yang litata bayadin ni babe inton padamdaman niya. Ay na, bayadan niyo kiday. Nagrigat kayong tumanin amasinger, intun mabartag kayaw. Un ka din na. Itod kunto no maramdama. Danag yun aya. Bayada ka bayadan. Ado ti kwartak dito'y kunak lang harutan. Ay, sigurado lang, babay. Un ka din na. Don't worry. Mark my word. Gusto ka ti kunak. Nga niya nanang. Mabartag ka manen nga agaway. Nabarteg ka kaya? Saan mo na? Tinabarteg nakaturog. Nakaino maglabasin nanang. Unay kay laki din. Ay nawaw. Ewan gaya. No iba ka ang mga sawa kon. Anya makunayo nga eh. Mga sawa sa sawamot babe. Asino nga'y kumati asawaam. Kano awan pa'y matnubiam. Di ko nayo ah. Di yun lang amaw. Di yun lang amaw. Nanang. Ay katiyawid mo nga ruda no adda. Iti kasta maam-am mo mimot. Ibagam tao may agluto kan aglinis dito'y balay. Ay, Kita no makapasamo lang. Iyawid ko tapno asawaag nanang. Saan ka tapno ang balit akatulong dito balay? Ay kat parehas na matlaang babay. Iyawid mo tapno mamati Iyawid ko to, nanang. Diyak pa ngamin rinugyan ngay narum kang. Mabadigak lang ti chinilas na. Naragsaka ka, nanang. Anya, ayawan mo babay. Ulaw ka talaga. Ingka ka maturugan. Di mo amaw tilab-labidang. Manang Rislay, naimbag man ta nakahawid kayo. Apay akong trabaho yaw. Awan ata holiday kat nga rod. Ayaw na niya. Nalpas mo ka din, ti paparamid ko kan ka kabinet.
Nalpaso na. Siyak pwede ko nam. Matik Imbang ano nasayat mo't lang ti panakaramid na. Amakan no sinsinan mo't. Ayapaw. Awan to bilib mo kanya manang. Kita ang ngamin atap numapnag ka. Nan, kita man. Aw. Anya nga itima ko na manang. Mayat mo't ngagpaiso. Kasla natibker ti panakaramid na. Ay, kat siyempre Batido tinagaramid ko naman. Oho, imparamid mon samot. Ay nawaw. Siya nga rin tinangaramid dita. Unay mo tan. Mayat mo ngagpaiso. Manang. Kwartang manggaraw. Oho, no igatang mon tumot lang ti arak, uray sa anan. Saan? Igatang ko iti pantalong ko. Kita ba alan mangtaggan. Tapno nagagitak tuman nga agaramid. No, ada iparamid mo. Ay na, aldawag. Apay di pa na rin ni babay. Ay, ka mo alakay. Kano parbangon sa mga minan itinagawid. Ay nawaw. Ingkari-inginin Bumtak taon sa sara nuang. Ngam nakaturog pailaan. Babay! Bumangon ka ditan, aldawan. Day tanto magamin arak ti mapan nakukuan. Imbes ang masapa ang maturog, ta makatulong kumama kada tao di talon. Dagita kay dimot ang mga ayab kan ko na. Ayab dan to mga min nga ayab. Iso ang mapaspaso bumot no maminsan. Ay la, abdamag lang kinkwana na ita. Uray ayabanda, no talaga adi na kaya. Awang magkat ti mabalinan dagita nga gay ayab. Wan mo't kit di Ala, ingkari-inginin iti silid na. Taray, aldawang. Masadot tumanan ang sumurot iti talon nung napudot taon ti darang ti inay. Manang, kwartaman. Ay nawaw, kwarta manan. Basta makita nakmat kwarta ti bagbagam. Anya ak ayabang ko. Unay mo lagi din ni Manang goyang. Ala ka din ikan na kong. Basi lang mo ti daw-dawatan. Awang kwartak. Ay sus, di mo ibagbaga ti gasta. Intong kwan, pumayso nga awang kwartam, ali Uhuhu. Arak tumat lang manan ti pangigatangam. Sayang lang ti kwarta. Saan? Igatang ko nga ron iti sapatos ko. Tapno adamo usarag ang mapan agaram Agaram. Agaram nga. Asino ngay matibalasang amangayat iti artak akasken ka. Awan lat amukon, babe. Agbaliw ka pa'y barang kaya tanda ka. Di mo laam mo Abay, no nainlab ngay kanyak di babae. Iyaw, awan mo manang ti saritaan. Mang tagagi din. Kat inikan kamot edin. Sa bali man ng tataa. Pantalon ti ginatang ko iday. Sapatos mo ita. Nan, mang tagkan nga. Sigurado mla nga igatang mo iti sapatos, Tano saan, di kanton ik-ikan. Uwe, manang ko adong-dungwag. Ang lalaki din. Nayunam ata jay original tagatangag. Medyo nangina ka jay original manang. Nakita mo ka diti limabas ang motor itay bakay. Wan lakay, apay kaday. Ni Babin sama jay nakaangkas kini Daniel. Aya, jay mo't la driver tinakita. Diyak mo't na iropaan tinakaangkas. Tanakaabong mga min iti sakaw. Kita mandarami di anak mo. Nagalas at alaga ti ugali na. Iti limabas dito batog ti balay. Nakaabong iti sakaw. Iti nakalabasan, inikat ng ti sakaw nga inyabong na iti ulo na. Ay, naglukon na di ababe. Di mo't inikan ni Leslie iti kalman iti kwarta. Wan, tadim awat iti gatang nakano iti sapatos na. Hawanin Sigurado asaan man nga agawid dayday aging gaasan ang maibos ti kwarta na. Kwarta man manang Raisa? Anom ti kwarta, babe. Kano inikan nakakanumo ni Leslie di na minsan nga aldaw. Kasi sa bali mo't kinka amanang. Ay, nawaw. Naibusin tindid ni manang Leslie. Nangan anwam nga iti kwarta ading ko.
Ingkatang kumot, akadagiti masapsapol ko. Kas kumaitan niya. Pantalong, sapatos, kanda dumapay. At dapay gam na batay, ipanayong ko kumakanya. Tamangirwarak man, iti motor ko. Motor ko nam. Uy manang, mangirwarak ko, may iti motor ko. Iso na lang ta, kurang mati kwartak. Iso apa nga asim man, tanayunam. Ay na, apay, saan ka pa ilaang anadidigra aya iti motor? Iso lang nga rodan tigistay mo na katayan. Ita, kunam manan amang irwar ka. Ay apo, aksidente lang, day manang. Talaga kas ta ti biyag. Uray ka sa no apa naganad mo, no gasa mo ti maaksidente, mapanlatta. Saan na balay, tagan-anada ko manang. Iso anayunam ti kwarta ka. Nya, iti kasta, makairwarak mo tin iti bukod ko motor. Nagriga mo nga, hindi bumulburod lang, di ta? Kwarta man manang. Awan kwartak. Sige unay kit din. Sa nga gaso lang mo, igatang ko lang iti mama. Awan nga rod. Unay mo tan. Teta sa nga gaso lang, di mo pa'y maitag mo. Uray 50 lang harutan. Sige alis lang. Anyat ko na. Ay, manang lislay ko na kuma. Sige kwarta mo Awan. Unay mga imot mo. Basi lang mo ti daw-daw matimpay. Kasanukat ulbod ka mat. Kunam agumatang ka iti pantalon ken sapatos mo. Ngam awan mo't makitak abaro a pantalon ken sapatos mo. Apo, at damot Inggatang ko matitintid mo. Uray nga kitaan, at da iti silid ko. Ayan na. Ipakita man nga rod no talaga ka matlaang. Kit at da ijay, at da iti silid ko. Ti kunam kit day. Inggatang mo iti arak. Inom yumanan kadagiti ereng ababarkadam. Sa dino ti ayan ni Bobby, nanang? Ay, jakam mo Di pa'y mo't nagawawid manipod na panijay natayan. Ne, apay, asino tinatay? Ni Ibeng alula ni Samuel. Ay, natay gaya mo, day bakit? No kasla napigsapay mo. Nabayag ang nagsakit. Ay, kaano ba't ngay ti panakaitabon na? Nalpasan naitabunan idi kalman. Ay, nawa. Naitabonan? Ngam aging gaita, di pa'y nagawid ni Bobby? Anya ngay ti araramidon na ijay? Jakam mo ijay adem. Kano ijayan anagyan manipod na irugi ti lamay. Amangan mat no orayon na pa'y amalpas ti pasyam, ken 40 days, santo agawid. Ay, unay lakit din day dya tao. Awa na talaga ti dengdenggan na. Kaanon to nga taaya nga agnakam. Ayan nga, itay siya tayo danyay. Apa na ibusan? Shhh! Tangayawat mo. Di mo kanu pigsaan tamadamatilwalo da di taunig. Impasal diyang dapay layang ti inom. Oo, nagpayagan da talwalo. Itay dapay ngaglulwalo. Labsandan ton ti langit, gapu iti kinatidog ti lwalo da. Wenngalo da. Nagpayag. Yes, uray kumamang, no di da ipasardan ti inom. Sapay na mag-aanan ti karabukob ko dyan. Makasasata ko na yan. Nan, irwal mo man kiti. Umunigak ko maitay mapan makilwalo. Angay, kunakit din jelidel da nga iti ipapatay tayo amin. Kunana, dinaldalas ko na tilimwal. Mangilam-laman dami ngamin. Ay no, wow. Ay, imbagam ko adida mangiram-raman. Talaga ka, day? Asan ang nagaw-awid ni Bobby? Bakit? Saan lakay? Manon nga aldaw ajak nakit-kita dito'y balay. Ay, nawaw. Imbag man, tamaanusan natin saan nga digdigos. Kinulanda ni makadumingon san asan ang nagawid. Ay, katagpapadadan akadagiti ereng akainuman na. Aginangot dan ay ijay. Ay, nagadok di maarami di talon. Imbes nga may naktulungan, saan mo tay tamot inom ti unain na. Nagado ti kunak nga lamidan na. Huwag nga huwag, mawamot tong palin na.
Awawagak, ngam saan namot asungbatan ti awag ko. An attended pa'y kidain. Ay kinidab na siguro na ti cellphone na. Tadi na kaya ti balistor mo. Santo lamanin mapanunot na ti agawe. Intun awanen ti kukwarta na ti just kay. Oh, babe. Sapsapulin na kaninanang mo. Nasabat ko itay na panak i-TLC na ni Nana Gloria. Ah? Anyang itin bagam. Awan dak amok ko na. Ayos Very good. Kung nakalakit din yung bagam nga dak dito barayo. Amu dalat ta sigulon dito yung balay ti ayan mo. Ngamin, isumit ti tambayam. On bibiyang ko. Irwal mo kiting darak. Ta ginom tayo manangin. Ay katuan Oh. Oh, atoy. Sige, set man din, no kastulain. Una. Kakaisuna ka dapay kortak. Agawid ak taon dun, awan, paginom tayo baray. Ayos, Takit niya kaya ko kayang ka. Layos, ti alak no siya kati agpay nung pale. Siyempre mo na. Siya pwede ko nam. Abay ka po. Yang aming gayat ti mabibitay. Iso nga, aginom tayo nga ginom. Aging ga ati arak. Mauma ka na tayo. Ay nawaw. Chels nga luden. Chels. Nay, apa yun, babay? Agan ano ka? Malamlaminak nanang. Maliti bagbagay. Nay, ay nabara ka mo't anak ka. Adan sa gurigor mo. Kapupuyat mo siguro daytan. Gapoy ti kanayo na panagin inom nyo iti arak. Ay na, matayak sa nanang. Masaladyak ka ba nanang? Mabitla ang tamang alak iti panglabar kukan ka. Kita, terabi di anak mo, Nora. Naging baglaan, pimanaw mo lang. Andaman siguro ni Teresina ni Gloria. Wano ijay balay danan niya. Ay, wan nga rod Makauma mo timang bagbagakan kwa na. Awan mo't lapat patyan na. Hindi agsagay kung namlang matay. Nanang aming nga ubo na. Ngam itinagimbag, pimanaw man na nakaslawan na basama. Diyak mo't ngamin nasiputan arim mo talinapdak ko ma. Wow. Imalala ang nga tamo di anak mo. Sa anak mo akas di bakal. Kahit apay atalya-talyawan na ngay. Di mo ibaga asyak timalaan na. Nakarkarumot sa anak ngarta kanya. Ewan imbaga asikat imalaan na. Tinalyaw ka lang. Ay talagan sa ano asino ti burida. Isaw tinatangkan ti ulo na. Ay surun kaun. Siya maray. Naglamuyaw. Mayat ti panagayos na di karabukob ko sila. Kunak ngalod, no diyakan umay dito yung balay babi. Manong aldaw met anak bakasyon ka. Ay, sana mabali na pare. Among mga arak is life. Wewen pale ko. Atoy, ikaw at mo tagpulutan pale. Naimas tayo ta, hadubo apato ko namban. Ay nawaw, nangalaan nyo nga dita. Pato, ti kaluba pale. Ay nawaw, kasi man nga rudin at tinapukawan ititarakan. Kagkagali, ado ti talakanda. So asan amadlaw. Tige kitin, pulutan tayo kitin. Okay karon. Cheers! Nanang, ada ka na aksidente ang motor iti kabangibang a barangay. Agdinamag ani babi kano ti maysa kadagiti na itaray iti ospital. Anya, ay na Diyos ko. Sino ka nung iti kaduana? Diyak mo nanang. Ang mga ni Daniel ay sumati ka na yun nakaduhana. Ay, daytan ti bagbagak. No nagtangkan to, mati ulo na. Ay na Diyos ko. Di mo ko mabaybayan jay anak ko.
Ispalom ka di iti mabalin na pa kay sagmakan na apaw. Ay naimbag lang ang tasaan ka napuruan anak ko. Kung nga rin nanang, kung lagi din mataya ko. Di kanto mga mindumdum iti maibagbagakan ka. Anya nga ita, nagistayan ka manon. Agnakam ka mga taitan, babi. Hindi ko. Ayabam adag iti babarkadam, tay sudat ti umay mga sikasuken ka kabayatan ti kadam dito yung ospital. Isupay Ah. Sigurado adakkel ti magastos iti pan naka-ospital mo. Mala, husto daytan anak ko. Tinapatagkat nakalasat iti paggad ti adiyaw. Pasensya kayo manang. Ikare, sana kong agbalaw. Tulunga lang ni tatang talon. Ay katrabang na lang amin Saan aday ta agbulbulakbol ti aramidam. Ngamin no agsakit ka, wano adadakis ang mapasamak ken ka. Awan sa bali akamangem, no saan ada kami matlang nga kapamilyam. Dida ka matulungan, day ta papainom mo ababarkadam. Denggam ti maibagbagakan ka tapara metlang iti bagim dayta. Saan apara kada kami? Idyam nga minan ti arak. Tawan na saya at nga itden na ka. Madadael ti salunat mo, agraman ta utek mo. Ay, nawaw! Di mo ialang-alang ti pamagbaga dagiti naganak ken kakapsat mo. Gaputa isuda ti umuna ang mga rayat ken ka iti oras ti panagrigat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.